Here's a day in my life as a multi-millionaire, kugihan, independent, ug very pogi nga influencer. Hello, may bungkag ninyo diha, no? Pero may bunggag ninyo diha, no? Burag bagay gud kay sa kuha ang intro ni Uncle ba. Pareho ra mo gud pud mig naong, pareho mig dimple, pareho mig ilong, pareho ra mig kagwapo. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Bitaw, oy, matumig butuan karon kay nakoy mall show. So get ready, get set, go. Get ready, get set, go. Ang pinakauna sa tong get ready, get set, go with me. Kay kabalo na mo ani og dili na gid ni siya sekreto. Mora ni akong ginainom para ma-maintain akong pagkapogi. Talaga, Charmin? Tanawa ra na unsa naka-fresh oh. Manay frub. Manay fruit. Duha gid na akong ginainom before magkaon. Buntag na ko ni siya ginainom kay nani say oral sunblock. Bisa ko ay nangatana. Tapos para dili magdry atong lips og dili pud talos pad. Butangan day na tatong white aning Envy lip serum. Ano nang sekreto ng mga pogi? Awagali. Tapos kanina yung oversized shirt nga gipadala ra sa ato sa TikTok shop pagkaayos kayog print oy. Sabayan dag transition sa mga kwartahan. Hindi ko alam kung matutuwa ako may angry. Kani nga part ang dili gid dapat angay kalimtan. Lisod pod pogi-pogi tuod ka pero ba kag ilot. Unsa na ana pwede day na. Lain pug kayo na imo duol sa imo tapos musultig. Kuya Wax, pwede magpa-picture sa imong kauban? Lain kayo no. Tapos para chuy-chuyan kayo ta nga pagkababae. Kapitan din nato nag-sunglasses katag sa sinta sa TikTok shop. Pagkakuyaw oy pugi kayo. Kulang na lang lagig mo abrig sliding door unya mo sultig. Rada diha ba di? Prada deha ba din? Sa way pabor-pabor gamay ra kayog ligas oh. Tapos gamiton din nato ning gipadala ni Tito Christian Dior nga pahumo. Limited edition pag niya nga scent. Mo ni siya ang scent number 3 which is ang pen shop. Tungod ani nga pahumo tagan kay nasuya sa ako ah. Pero sa tinuod lang nasuya lang na sila kay di sila ka afford ani. Lagot ko ninyo ha. Lagot ko ninyo ah. Pero sa tinuod lang wag ko'y pakian akong bashers. Kay para sa ako ang importante mahalaga ug mura kag tala. Tapos naulahin na itong sunscreen kay karon pa na ako nakita no. Tuod ba kabalo ba mo nga ang sunblock or sunscreen kay makatabang nga ma-protect ang imong skin from the harmful rays of the University of the Philippines? Kita mo ana akong ginabuhat? Ingon ana mag-apply og sunscreen ang mga milyonaryo, bilyonaryo ug albularyo. Gago! Kaning shorts nga atong suoton karon gikan ni siya og United Kingdom. Siyempre paresan gid nato na aning chinila sa mga rich kid. Ug dili gid pwede ni mawala ni mag sa mga rich kid. O di ba? Ay, sumugsak na. Dili pud pwede mawala ang fit check. Oh yeah. Alright. It's about downtown. Nga diha nga part nagbaktas lami kay di ko gusto mahugawan amo sakyanan kay nagulan lagi gikan. O naganhin na din midri sa 7-Eleven kay diri mi magkita sa magsundo sa amoa. Ugon niya kay gigutom naman ta kay wa palagi pamahaw. Kaudan dayon nato na paborito nato nga hotdog in bun. In case you didn't know, uy! Bitaw, oy, basig alam mo kabalo ba? Inana, dahi mo kaon ng mga rich kid, guys. Di paspasan na din ako glamo na diha kay naabot na amo ang sundo. Basig mangayo ba? Siyempre, sakay na din ta sa ato ang Ferrari Raptor in the color rush hour. O sa pikas na daw dahi agi. Dili lang daw sila pakita, mga camera shy daw ni ako ang mga sundo. Siyempre, maulo sila kay sikat ba ang influencer ilang kauban. Mo na makasabot ragid pug ko sa ilaha. Basi pud mangutan na mo kinsa na akong kauban per me. Ako din na siyang PA. Nabot ng bidira og butuan. Ug natingala ko kay grabe gipistahan manggid ko. Noon sa man taon ni mga taga butuan. Uy, ako lang to. Pero wa na lagi tay mabuhat kay gipistahan naman ta. Hala sige, ipadayon na lang. Usabot na lang po ko kay basig karon pa sila kitag isikat nga influencer. Nga na dayon tanong kay napabaya tay mall show unsaon na lang. Sa wala pud mga nakabalo diha no. Isa pud ay ko kasikat nga mukbanger sa Japan. Mo gani akong sanina na Tokyo nakabutang kay dito ko naka-base. Diri masaksihan ninyo kung unsa mo kaon ang gabi kasikat nga mukbangers guys. Kana wala ginay cut inana ko kapaspas gid mo kaon inana ang mga professional nga magbukbang. Gamitan ko nag-chakra in my body, in my mind, and in my hands, in my mouth. Mundili gid basta-basta ning amo ang mga trabaho mga mukbangers. Ilupigan pagid namo sila naruto ani sa amo ang powers. Sa tinuod lang no ginapilahan gyud taon og maayo og ginabayran kog dako nga TF kung gusto sila mo tan-aw sa ako nga mukaon. Pero kay love man ta mo mga tafan, ipakita na ko sa inyo na nga libre. Ingana ta mo ka love mga tafan. Ang tinuod nga mga kwartahan og mga sosyal, ulahin na gyud ginakaon ang mga vegetable salads guys. Mao gyud ang tinuod nga storya diha tafans. Inyo kay human na matagkaon diretso din ta sa venue no. Dili gyud ta pwede magpa-late kay ang tinuod nga professional nga mga influencers dili gyud dapat malate. Dire ako mag-perform unya ta fans. Unya pagpadulong na mo sa dressing room, natingal ako kay nang hawa sa escalator ang mga tao pagsakay nako. Unsa naman yun ni mga tao nga nang hawa naman hinuon nga wala pa ko ningon og panghawa mo. Diha no nalipay nako diha kay nahuman nako og perform. Pasensya na gyud kayo ta fans, dili gyud nako mahimo nga ipakita diri ang video. Kay naasa mo kontrata after 1 year pa to pwede i-release ang videos nako. Ayaw gyud taon ko ni basula nga no di mo makita sa video kay sala na ninyo nga nawa mo ni adto sa akong mall show. So nanguli na dayon
dayon mi after na ako og mall show no. Pero before mi manguli, naghapit sa mi sa Surigao del Sur kay gusto lay ko mag-unwind, patanggal sa mga kahanginon ba. Nabantayan magud kay nako no, stress kay ko tungod sa akong kahanginon. Mo nang lami gyud kayo i-unwind. Tuod guys, kabalo ko sa inyo nahuna, hala kuya lagi color ilang mais. Oo mga tough fans, sinana gyud ang mga mais sa mga kwartahan. And I really felt sorry for y'all. Kay kabalo ko nga dili na ninyo ma-afford. Ug tungod kay nagabiihan naman gyud mi diri sa Surigao, dili gyud pwede nga dili mi mga una di sir mi mo biyahe pa uli. Mo nang hala, mga onta. Tuod ba naglibog na ko kung kani nga video para ba sa akong mall show o kung ipakita sa inyo kung unsa akong ginakaon. Aw hinon, a day in my life man eh. Ug ang akong daily routine man kay magmata, magkaon, mag-mall show, magkaon, matulog. Mo nang tama-tama ra gyud pud ni. Oo, may tafan. Kapilog gyud bukaon sa isa ka adlaw ang mga kwartahan. Mo nang buyag gyud mig mga lawas mga kwartahan. Oo, tafans, mao nang timailhan sa mga kwartahan. Mo nang namoy makit-an diha nga medyo buyag-buyag gyud pud og lawas, aw kwartahan gyud na sila. Pag man na magpangaon ni diretso na dayon mig biyahe pa uli no. Ug sa kani nga part nakauli na ko ani unya ni diretso nagtulog. Bye.